May upat ka klaseng tao sulod sa room, like classroom or meeting or seminar. Naanay upat ka klase nga tao bisan pag party na. Ang unang klase sa mga tao kay mga tao nga nagunahon na nga I don't belong here. Naagi na. O basin ikaw na no. Kanang sa party nga sa ina ni dire mo raw kiwo or kung sa meeting na mo yun ano naman ko dire. O bisan sa classroom na ay mga estudyante nga ana nga moingon di ko ganahan dire. Ang ikaduha nga klase sa mga tao, I only talk to someone I know or makigistorya ako sa kong kaila. Ala, kadto siya eh. Duulon to na ko siya. Di na siya makigistorya sa lain. Di na siya mutingog sa lain. Bisan pagpangutanon na nimo siya, nagunaw na sila nga naman ko ikauban. So, mo na sila ang mga tao nga nasa room, dili sila maingon nga I don't belong here. Pero maingon sila nga ay at least na ko ikauban. Ang ikatulong nga klase sa mga tao kay kanang moingon silang una-una, why don't they talk to me? Or wa sila kita na ako? Wala lagi sila nanagad na ako. Wala lagi nakigistorya na ako. Magsige na siya lingi-lingi. Ang mangitag tao nga ni tanaw niya. Mangita na sila og magpaabot na sila nga nay maka-eye contact. Dayon magpaabot silang duolon sila. Karon istoryahon. Pero di po na sila muna. Pero sa ilang una-una, kalahin daw nila akong latagda. Mo nang ikatulong nga klase sa mga tao. Ang ikaupat na klase sa mga tao din ha sa room kay let me say something. Itong mga tao, ay guys, paminaw mo na ako'y sulti. Bisag di niya kaila na. Samot nagkaila niya. Murag at home guys yan. Bisag dili la sa party pa na or sa classroom pa na or sa meeting pa na inigabot na niya, uy guys kabaw mo paminaw ra gugo ninyo, paminaw sa ko ninyo, uy kabaw mo mao nang ikaupat na klase sa mga tao. Basin ikaw na ug nay ikalima nga klase sa mga tao ug mao na sila ang I'm just observing. Kadto nga mga tao kailagod siya sa mga tao, kaila siya sa tanan nga nadya sa meeting. Og siya tong nangita sa kadto siya. Yung una-una, wala siya nabilong diri. Kana siya iyang istoryahon ang iyang kaila. Kana sa siya nag-expect siya nga istoryahon siya sa uban. Og kani siya iyahatan ng istorya. Ang nakamatiko na motong ikalima nga klase nga tao. Ikaw, asa ka nabilong?